Mga igsoon sa pagtuong Islam, aniya kita karon sa usa ka talagsaong Jumu'ah. Ang Jumu'ah nga magdala kanato padulong sa adlaw sa Eid. Bisan wala pa kita nakaabot sa Eid, ang atong mga kasing-kasing puno na sa paglaom o kalipay alang sa umaabot nga selebrasyon. Sa dili madugay, madungog nato ang mga takbir nga magapuno sa atong mga dalunggan ug magapahinumdum kanato unsa kadako akbar si Allah subhanahu wa ta'ala. Ug sa maong adlaw magkatigom kita uban sa atong mga pamilya, maghinigugmaay ang matag usa ug magpakita sa panaghiusa isip usa ka ummah. Apan mga igsoon, samtang naghulat kita sa kalipay sa Eid, dili nato kalimtan ang usa ka dakong kamatuoran. Ang Eid usa lamang kaadlaw, apan ang pag-alagad kang Allah magpadayon sa tibuok natong kinabuhi. Mga igsoon, balikan nato ang usa ka talagsaong panghitabo sa panahon sa mga sahaba. Human sa usa ka dako nga kalipay sa Madina, human sa usa ka panagtigom uban sa propeta sallallahu alaihi wasallam, adunay usa ka sahabi nga mihilak. Nangutana ang mga tao, nganong naghilak ka samtang naglipay ang mga Muslim? Mitubag siya, wala ako naghilak tungod sa kasadya nga milabay. Nagahilak ako kay nahadlok ko nga basin dili nako mapadayon ang akong kahimtang uban kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, kini mao ang kahimtang sa mga sahaba sa una. Dili tungod kay kulang ang ilang pagsimba, kundi tungod sa kahadlok nga basin muubos ang ilang iman human sa kalipay. Ug mausab kini ang atong pangutana karong adlaw. Dili lang nakabenepisyo ba kita sa Ramadan, kundi mapadayon ba nato ang atong iman human sa Ramadan ug human sa Eid. Mga igsoon, ang umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala gitukod lamang sa Ramadan ug wala usab gitukod sa Eid, kundi gitukod kini sa padayon nga pagtuo, panag-inigsunay ug pagtinabangay sa kaayuhan. Miingon si Allah subhanahu wa ta'ala diha sa halangdong Quran, innamal mu'minuna ikhwah. Pasabot nga ang mga magtotoo mao'y tinuod nga managsuon. Pasabot nga ang managsuon dili magpasagad sa usag-usa, dili mubiya sa iyang igsuon ug dili magpasagad sa iyang iman. Apan karon mga igsuon, makita nato nga ang uban kusog sa Ramadan apan mahuyang human niini. Napuno ang mga masjid sa Ramadan apan mingaw human sa Eid. Daghan ang pagbasa sa Quran apan hilom ang musyap human niini. Busa ang pangutana karong Jumu'ah, kung ang Ramadan pagtanong sa atong iman, kinsa ang magpanalipod niini human sa Eid? Ang tubag mao, kita mismo ug ang atong panag-inigsunay sa Islam. Kay miingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Muslim sa iyang isig ka Muslim sama sa usa ka building, ang usa ka bahin nagpalig-on sa usag-usa o gi-interlock ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang iyang tudlo sama niini. Ingon niana ang managsuon. Mga igsoon sa pagtuong Islam, ang Ramadan nagtudlo kanato sa pagpuasa, ang Eid magtudlo kanato sa kalipay. Apan ang Jumu'ah karon nagtudlo kanato sa responsibilidad. Responsibilidad sa pagpanalipod sa atong iman.
Responsibilidad sa pagpadayon sa atong banag inigsuunay. Responsibilidad sa pagpadayon sa kahayag nga atong nakuha sa Ramadan. Kay ang tinuod nga malampuson, dili kadtong malipayon lamang sa Eid, kundili kadtong nagpabilin nga ligon bisan human na sa Eid. Hinaot pa unta. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Mga igsoon sa pagtuong Islam, tanaw nato ang usa ka panghitabo sa panahon sa mga sahaba nga makapukaw sa atong kasing-kasing ug makapahinumdum kanato sa kahimtang sa atong iman. Usa ka adlaw ni ana ang bantugang sahabi nga si Hanzala ibnu Abi Amir radhiyallahu anhu midagan sa merkado sa Madina samtang nag-ingon, Nafaka Hanzala. Pasabot, si Hanzala nahimong munafik na tingala ang mga tao sa iyang gisulti. Sa iyang pagdagan, nakahinagbo niya si Abu Bakar radhiyallahu anhu. Nangutana si Abu Bakar, nganuman Hanzala, ngano nga miingon ka nga nahimo kang munafik? Itubag si Hanzala, kung ana kami sa uban ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gipahinumduman mi niya sa Jannah o Jahannam, sa paraiso o impierno. Murag makita namo kini sa among mga mata. Apan kung mubalik na kami sa among pamilya, sa among negosyo, sa among adlaw-adlaw nga panginabuhi, murag muubos ang among kahimtang sa among iman. Pagkadungog dinhi mingon si Abu Bakar radhiyallahu anhu, wallahi parihata sa imong gibati. Busa silang duha miadto ka Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o gisaysay nila ang ilang kahimtang. Mitubag si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung magpabilin kamo sa kahimtang nga inyong gibati, samtang uban ako kaninyo, ang mga anghel mugunit sa inyong mga kamot diha sa dalan o sa inyong higdaanan. Aban Hanzala, adunay oras nini ug adunay oras usab ni ana. Mga igsoon, tanawan ninyo ang kahimtang sa mga sahaba. Dili tungod kay kulang ang ilang pagsimba, kundili tungod sa kahadlok nga basin muubos ang ilang iman human sa mga higayon nga kusog ang ilang pagtuo. Ug kini mao ang dakong leksyon, aral kanato karon. Sa Ramadan kusog kayo ang atong iman. So maabot nga Eid, puno ang atong kalipay sa kasing-kasing. Apan karong Jumaa, pangatunon nato ang atong mga kaugalingon. Unsa na ang kahimtang sa atong kasing-kasing karon? Nagpadayon ba kita sa kusog nga iman o hinay-hinay na ba kiniing naluya tungod sa pangkalibutanon? Mga igsoon sa pagtuong Islam, ang Islam dili lamang relihiyon sa dakong mga higayon, dili lamang sa Ramadan, dili lamang sa Eid, dili lamang sa Jumaa. Ang Islam mao ang pagpadayon nga pagbangalagad kang Allah subhanahu wa ta'ala hangtod sa kamatayon. Miingon si Allah subhanahu wa ta'ala diha sa halangdong Quran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Simbaha ang imong Ginoo hangtod moabot kanimo ang kamatayon. Mga igsoon sa Islam, ang tinuod nga pagsulay sa iman dili kung unsa kita sa Ramadan, kundili ang tinuod nga pagsulay mao kung unsa kita human sa Ramadan. Kung ang Ramadan usa ka eskwelahan sa takwa, ang mga pang-adlaw-adlaw human ini mao ang atong pagsulay. Matod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in kala.
ang labing gihigugma nga mga buhat kang Allah mao kadtong padayon bisan gamay. Mga igsoon, tanawan ninyo kini, bisan gamay nga tahajjud sa kadlawon kung padayon mahal ka na ni Allah. Bisan duha ka raka o witr kada gabi kung padayon halang dun kini kang Allah subhanahu wa ta'ala. Bisan usa ka pahina sa Quran kada adlaw kung padayon kahayag kini sa atong kasing-kasing. Bisan gamay nga sadaka matag simana kung padayon usab ang kaluoy ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, hinumdumi, ang tinuod nga sukdanan sa iman dili makita sa kusog nimo sa Ramadan kundi sa padayon nga pagkugi bisan human niini. Busa ayaw pagundang, ayaw paghunong, bisan gamay, basta padayon, dako kayo ni sa pagtanaw ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon sa Islam, adunay usa ka pangutana nga angay natong huna-hunaon. Kung kinina ang imong katapusang Ramadan, andam na ba kitang matubang kang Allah subhanahu wa ta'ala? Kaya ang kamatayon dili maghulat sa sunod nga Ramadan. Apan ang maayong balita mao kini, samtang buhi pa kita, aduna pa kitay chance higayon sa pagtawba, pagbag-o o istikama, pagpadayon sa pagpalig-on sa atong iman. Busa mga igsoon, padayunan ninyo ang sala, padayunan ninyo ang pagbasa sa Quran, padayunan ninyo ang pag-adto sa mga masjid, padayunan ninyo ang mabination sa inyong pamilya. Kaya ang tinuod nga kadaugan sa Ramadan, kadtong nagpabilin nga lig-on sa pagtuo hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi. Hinaot nga himuon kita ni Allah subhanahu wa ta'ala nga apil nga mga gidawat ang ilang mga pagpuasa, gipasaylo ang ilang mga sala o gipalig-on sa istikama hangtod sa katapusang ginhawa. Amin ya Rabbil Alamin.